Imbis magmalipayon, kauwaw o kaguol ang gibati sa managtiayon sa lungsod sa Amlan sa probinsya sa Negros Oriental, human nga wa magkadimao ang prosesyonal sa ilang kasal sa St. Andrew Parish. Kini human gisugda na dayon sa pari ang misa bisan wala pa makaabot ang bride sa altar. Ang maong kasal nahitabo ni adtong Sabado, Hunyo 8. Mi-post sa social media platform nga Facebook ang bride nga si Janine Sagario sa iyang kasinatian, hinungdan nga nag-viral na kini karon sa social media. Base sa post, atol sa gabi isa di pa ang ilang kasal, giingnan sila sa ilang ninang nga nagserbisyo sa simbahan nga adunay kausaban sa oras sa misa. Dugang ni Janine nga gipahibaw sila nga gibalhin kini sa alas 9:30 sa buntag gikan sa unang schedule nga alas 8. Apan, pag-abot nila sa simbahan dayong alas 9, gisugdan na ang santos nga misa. Mao nga nagdali-dali na lang og lakaw si Janine sa aisle. Nisaysay sab kini nga giatngan sila og kasaba sa wala pa nagsugod ang misa ug giutruhan og kasaba pag-abot sa altar. Ipadayag sab sa ilang opinyon ang pipila ka mga Subuanon nga nakakita sa maong video. Sayop ang ilang ko di man kasi lalit nya nganong na viral man sila. Samay ka ng sayop, ma'am. Sayop ato kay nganong wala sila nituman sa oras. A day mangkod nga to celebrate the two person to be combined together, but what happened was nganong kailangan kasab-an on that day, but can you have it on private? Can remember the impact of that to the person and to the people around, especially to the couple. It's imbis mag happy sila, it will become more on sad na noon sa ilang part. Apan, giklaro sa St. Andrew Parish Amlan sa usa ka official statement nga gipost sa Diocese of Dumaguete Commission on Catechesis nga sayop ang impormasyon nga nahatod sa maong wedding sponsor ug wala sab mihatag og mando ang simbahan sa pagpadala sa maong mensahe. Matud pa, bisan og late og usa ka oras ang bride ug groom, gimisahan gihapon sila sa ilang assisting priest ug gipasabot na lang ang mga tagtungod sa funeral mass nga nagpaabot sa gawas kay nasapawan ang ilang schedule. Hinuon nangayog pasaylo ang simbahan sa mga mahait nga pulong nga ilang naingon, dala sa grabing emosyon, lakip na ngadto sa nagbangutan nga pamilya nga nagpaabot sa ilang turno sa funeral mass. Gibisita sa MyTV Cebu ang Cebu Metropolitan Cathedral dinhi sa Dakbayan sa Sugbo aron masayran ang tukmang protocol sa simbahan matag dunay kasal. Mibalibad sila hatag og reaksyon sa nahitabo sa Negros Oriental apan mipasabot nga kung kasal na on that day, ang atong oras nga ni is 1 hour and a half. So kung mahimo before panitan ang schedule nimo 2 to 3:30, at least mga before to na mo para mo pasok. dugang ni Monsignor Alia, aduna gyud angay og saktong protokol nga gisunod ang simbahan alang sa paghanay sa proseso sa pagpakasal. Kaya di man dyan ma-change diri bisag unsa. So muda dyan kisay ilang real yun nga representative. No, mo follow yun sa time. So, human tanan. Dili mi kasal of course kung kuwang ang mga requirements. Oo. So once mo kompleto na mabook na siya nga may schedule. Hinuon, taliwa sa kaguol sa managtiayon, dunasay mga generous suppliers o sponsors nga miduol kanila og misaad nga tabangan sila kung ugaling magpakasal balik ang duha. Usa niini maong inila nga violinist dinhi sa Pilipinas nga si John Lester Barot nga misaad nga maoy motokar dayong paso ni Janine padulong sa altar kumadayon ang second take nga kasal. Matod sa iyang post nga aduna nay mga mo-sponsors invitations, bridal car, van, gown, sound and lights ug uban pa alang sa magtiayon. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa MyTV Cebu.